Once again, may buntag sa tanan. Usa ka may nga buntag kay karon adlaw mo Domingo, gigahin kini nga adlaw sa atong pagsimba sa atong mga gawong Dios. Reminder din ako always that Sunday is an important day for us isip mga Kristohanon. Ang atong tema nagahisgot bahin called by God to overcome the power of the enemy. Tinawag kita sa pagbuntog, sa gahom, sa kaaway. Usahay kitang mga Pilipino, hadlok ta sa gahom, sa kaaway. Usahay kung ay masakit na to, matuta pagbuhat-buhat, kwak doktor, magpabadlis, magunsa pa. Niya mo ingudahin ta, ganong naulian manggang ko bisyap. Yes, kaya mong pagtuo adito, wala sa pulong sa Ginoo. That is our problem, kita mga Pilipino. Naata sa gitawag nato nga pagbuhat-buhat, mas gamhanan pa sila kaysa pulong sa Ginoo nga gihatag kanato. Ako daghan sa ato masakiton. Kay magbalik-balik man na. Ang deliverance sa Ginoo forever na. Mubalik lang na nato kung nagbuhat na santa, mubalik ta dito. Kay mo'y tradisyon nato sa atong pamilya, which is wrong. Bisan pa ang pulong sa Ginoo nagingon, in the name of Jesus, sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo kalagiw. Bisan pa ang mga tanga, mga bitin, mga scorpion, mo patuon ni sa ngalan ni Jesus. Pero gagmay lang nga ukok, hadlok na. Mag-untol-untol na ta sa ukok. Where is that power? Asa na mga gahom kagihatag sa Ginoo para gamiton sa iyang kahimayaan. The heart of God of all Christians is to share o mag-witness ta diha sa gitawag na to nga gingharian sa Dios. Now, moadto ta sa Mateo 28:18, no? Usa ni ka version sa Bible nga atong makita diha sa Mateo 28, magsugod sa 18, kadto lang. 28, verse 18, nag-iingon. Binuo si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong paglakaw, himuang akong mga tinunan nga tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, og tuloy sila pagtuman sa tanan nako mga sugo kaninyo, og hinumdumi ako, mag-uban ako kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Jesus Commission, the 72 sa ato nabasa sa Ebanghelyo, sa iyang mga disipulo nga moadto sa misyon. He gave them, gitagaan nilang bisyon kanunay, gitagaan sa Ginoong bisyon kanunay, sa gitawag na ito nga, vast field, luag kaayo. Kanunay ni ang example ni Jesus. But before they can harvest, kinahanglan nga naay itanom. Paghungad sa tanom, mutubo, growth of maturity, mature. Finally, the reaping of fruit of the harvest. Harbison na yun. The Word of God, ang pulong sa Ginoo para sa binhi within us. Meaning, kung kini itanom sa atong tagsa-tagsa, kakasing-kasing, labi na kung ang atong kasing-kasing receptive kayo ta sa pulong sa Ginoo. Nga kung kita makadungog sa iyong pulong, og atong dawaton, og musalig ta, og magpadayon ta sa pagsunod kaniya.
Then, atong ma-share ang pulong sa Ginoo sa uban ng mga tao with others. The harvest that Jesus mean, dili lang sa Israel, kundi miski si Juan magbubunyag sa John 3:16 nagingon, "For God so loved the world." Apil na makasasala, apil na inyong kunrana, apil na ang nanglibak sa inyo. Higog man na sa Ginoo. Kita nga mga disipulo sa Ginoo, mo expect yung tag opposition and persecution. Naagay mo oppose nato. Naagay manaway nato. Manaway nga nagbalhin og relihiyon imbis ni duol ta sa Ginoo, miingon na hinuon na sila nga nagbalhin ta og relihiyon. Persecution, why? They oppose the word of God. Now in Colossians chapter 1 verse 13. Nagahisgot ni bahin sa kagitgit. Ako si Kristo naa kanato, wala na ta diha sa kangitngit, wala na ta diha sa darkness, kundi naa na ta sa kahayag. Muna mga tao karon magiinom, mga anra, unsa imo dark ug light. Mingon sa uban nga dark na lang, light na lang kay kanang dark, wala na ta sa darkness bisap, naa na ta sa light. Agod ang pag-imnon, Tanduay light, Fundador light, puro light. Kaya naman, yung sila bisep na nata sa kahayag, wala nata sa kangit-ngit. The same with that. No? Sa magamit gihapon ang mga butanga ang magamit gihapon nato sa gitawag nato. Mabasa nato ang Colossians chapter 1 verse 13. Nga nag-iingon. Kay giluwas kita, niyagikan sa gahom sa kangit-ngit, o gidalang ngadto sa kingirian sa iyong hinugog mga anak. Gikan sa kangit-ngit, ngadto sa kahayag. Si Jesus may ani sa kalibutan, umuani sa atong kasing-kasing to set us free, gikan sa gahom ni Satanas, sa sala og iyang gihatag iyang kinabuhi para kanato siya ang gitawag nato our sacrificial lamb. In turn, we must be living to offer our lives. Nga naay gitawag nato nga gratitude and humble service for our Savior Jesus. Usahay kita mga Pilipino sa ako na akong balikon. Daghan ka itag buhat-buhat. Daghan niya po tag tuo-tuo sa atong kinabuhi. Na-experience man mo na, Bishop, we don't experience that in our family. Kaya mismo akong ginikanan, dili manuo anak. Maghatag lang nagkagubot sa atong panimalay. Why? Because we are inviting God's Spirit in the lives of the people. Agon magbalik-balik na dili ta moadto sa mga tao nga nangulo sa kasimbahan kay nahadlok ta. How many times miski diri sa ato makita nato nga nagbalik-balik usahay, but ni undang bata? No. Because we believe in the power of God that will bring healing in our lives. Great is Jesus that is in us. Itanong ninyo na sa inyong kinabuhi. Daghan kayong dili maayo nga ma-espiritu karon diri sa kalibutan.
In turn, sa ako nagingod, we must be willing to offer our lives with gratitude and humble service for our Savior at mga gahong manluluwa si Jesu Kristo. When sharing or ministering to the people of God, usahay wala tayo kalipay. Why? Because we feel tired, restless, wala kalipay. Nga naman, wala tayo magatuo nga atong true source of joy is from God. Agod kapuyon ta sa pagmangalagad sa Ginoo. Kapuyon ta mo simba. Nga naman, ang atong kalipay dili gikan sa Ginoo. Kung ako gikapoy na, hindi na ko ninyo makita. But I keep on traveling, ministering to the people. Usahay, imong gibati nga imong lawas, di na mo pangsyon. Ang imong tuhod, murag, di na makatindog. Sa may tambal, ang isap, saging rin na. Lakatan. Agyog kalimti akong lakatan, king. Sa ako nagingon, our true source of joy comes from God, kinsa nagaluwas ka nato. The Word of God says, call unto me and I will answer thee. Tawag. Nagatawag ba ta sa Ginoo panahon sa natay mga sitwasyon? Nagayon siya, cast all your cares and your burdens to me. Ihatag ang imong kagool. Karong Domingo ha, atong ihatag diha kaniya. Amin bata. Amin bata, anak. Paggawas na ito simbahan, ato sa bawion. We're not believing what God is saying to us. Importante karon sa atong panahon ang pulong sa Ginoo. To combat every situation and problems and circumstances sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Regardless of circumstances, in good times and in bad times, in success or loss, God assure us victory. Amen batana. In 1 Corinthians chapter 15, from verse 57, nagaingon. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amin batana. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan. God gives us victory. Jesus assures us that He has all the power over evil spirits or fallen angels. Mga mga tao, o mga espiritu, mga yawa, espiritu, fallen angels na nag-conspire against the word from the scriptures. Tells us that Jesus, gikan sa scriptures again, that Jesus came to the world to overtake the evil one. In John chapter 12, verse 31. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando ni ini nga kalibutana. Amen batana. Palagmuton. Dili nato taguan. Dili nato mga idea, prinsipyo nga naa sa kalibutan, dili ni nato angay nga taguan, kundi angay nato ning palagputon. The scriptures tell us that Jesus came into the world to overtake the evil one. Kita mga Kristohanon, given that spiritual authority and power to
to overcome the works of darkness and evil. Ganong hadlok man ta. In 1 John chapter 2, verse 13. Nagingon, gisulatan ko usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya, nga sa diha ng daan sukad pasinugdan, gisulatan ko usab kamong mga batanong lalaki, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usab kamo mga amahan, kay nakaila man kamo kaniya, nga diha ng daan sukad pasinugdan. O kamo usab nga mga batanon, gisulatan kay gilingkon man kamo. O ang pulong sa Dios anaa man kaninyo o gibuntog ninyo ang yawa. Aming batana. How can we overcome Satan if the word of God is not in our hearts? Isa kung sao na to rebuke na di na mo to. Sa ngalan ni Jesus pahawa kinsa man ka. Lord, nagsangyaw man ko, nagsimba man ko kada Domingo, usay mo palya lang. Nakikuban man ko sa mga Kristohanon. May unta nga dili mo tumbag ang Ginoo. Og ingnon ka, wala ko makaila kanimo. Ingnan ka sa Ginoo. Na adto dito San Pedro, pag dito. Kung dawaton ka ba ni San Pedro? As Christians given that authority, spiritual authority and power, to overcome the works of the darkness and evil. Jesus said, I will never leave you nor forsake you. Siya mismo nag-ingon. Nadili kita niya biyaan ni pasagdan. Where is our faith? Asa ang atong pagtuo. God gives us His living word that we may have abundant life and joy diha kaniya. John 10:10. Ngani siya aron makabatong kitang kinabuhi nga madagayaon. We want to solve our problem financially. Mauni. Usahay dili ta patuo. Kay gusto ta magbuot sa ato. This is the principles of God. Abundant life ay inyong gusto. Whether na kay trabaho, wala estudyante ka o dili, God commanded us nga dalo nato ang atong ikapulo sa templo. Amin batana. Ayaw na kana. Kay kalibang nagyapon ninyo. Ang mabulahan na ang yuta. Mutambok. Gusto nato to overcome ang atong kapobrehon? No, ang prinsipyo ng gihatag sa Ginoo. And it says, I will not allow Satan na magsinamok sa imong finances o magsinamok sa imong pamilya. Ning siya, I will rebuke. Dili na ko tugutan. Amin bata anak, kasabot bata anak. Hello, kasabot mo nga. Sa kung saan ako gwali, kung dili, ganda mo patuo sa prinsipyo sa Ginoo, nothing will happen in our lives. Muhilak man ta, mahimo na ng blue ang atong luha. Di na matabang. Some areas we are faithful. But in terms of giving, daghang kayo mga weaknesses ang mga Kristohanon. Yes, tithes and offering, dili na makapahimo nato og simbahan. Amin bata na ato natuan. Para na diri sa gitawag nato nga simbahan. Kapila na ta usahay biyahe diri sa mga tao nga naghatag. Nagamiton nila ng kwarta para mukulap sa simbahan. Adi man niya ako simbahan sa Ginoo man eh. Amin bata na. This is God's church, not mine.
Pag iyong si Ginoo, insakto ka ng bishop, pahuway na. Napahuway ka tanan. This coming August 22 anniversary, nako with two other bishops, Bishop Dick and Bishop Lily. Nauna na sila. Kasi kung si Father John Peñalosa, imong pastoryahon, Bishop, sus, grabe nga kinamaya na nila. Bishop, mundo alin na kay kulang ng isa. Sa may tubag ni Father John, kamura diha, nag-enjoy po ko doon. Maugyapon itong taga Davao, sus, kamay-kamay na bisap sila, oh, nimo, sagdil na sila. Kung di pag yun ako oras, di pag yun ako oras. Amin bataana. Mabot sa atong kinabuhi nga medyo kapuyon ta. Pero kanang atong kakapoy pagkatapulan ko ato ang pagustuhan way mahitabo sa atong kinabuhi. We must force ourselves nga kalagko sa ngalan ni Jesus. Command your body and your mind. Sa hindi natin gusto. Gusto natin magligid-ligid. His wills to work in and through us for His own glory para ni sa iyang kahimayaan. God shared His all-powerful word with us. Importante ang pulong sa Ginoo nga motubo diha sa atong kasing-kasing. Na kinahanglan ang tagsa-tagsa nato receptive ta sa pulong sa Ginoo. Nagki-commission ta sa Ginoo to speak it boldly and plainly to others. Mo commission sa Ginoo nga kita mag-share. Dili ta makasulti, pakita nato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi amin mataana. Pakita nato nga dili ta mga laog nga tao. Pakita nato nga magatabang ta sa uban. Usay nagsuroy-suroy ka to Cebu, sana may tiguang yon. Nga naluoy gyud ko. Maligya og silhig. Sometimes I give them. Katagan ako. Ikaw nang, imo na niyo. Pero mas maguwang pa man kunin mo, tawagan tagag nang, pero sige na lang. Kaya dugay ka dari sa karsada. Tagaan ako. Iadong ang silig. Ay na lang ang silig, imo na na. Sabi na mo ito kaslain lugar, ang uban kaila nila, nga mauna, ikaw ang magkakaila. Datang lagyapong ka. He commissioned us to speak it boldly and plainly to others. Be an example to those around you. Powerful kaayo ang ngalan ni Jesus. Powerful pa na sa kudlit. Powerful pa na sa yam-yam. Powerful sa naitubig nga Latin, igipainom. Nimo. Kaya kung pag-umangko, nasa man ito. Kaya kasimba dahil. Sa gamay pa na, dalo na dito sa konsuelo. Paimno na sa tubig nga may Latin. Magyapon maayo ang kagid, ni samot, hinon kagid. Why? Because you are bringing bad spirits sa imong kinabuhi. Tuo kang Hesus amin matana. Lord, salamat sa imong pulong Ginoo nga pinaagi sa labod ni Hesus imo kong giayo. Lord, salamat sa imong pulong Ginoo nga ikaw magsangkap sa tanan nakong mga kinahanglan. Those words are not hard. It is easy nga atong malito. The greater is Jesus that is in us than He is in the world. Kung born again ka na, nagpuyo na ang laang Espiritu diha sulod sa atong kasing-kasing. Gitagaan tag gahom to overcome. Pero mas kung dako ang imong pagtuo dito sa mga tututot puyo-puyo. Napay uban mo pa og giro dito sa tuldok.
At dito para kuan may rabies, pag may rabies napatay. Ba yung rabies, nga rabies gyud nga grabe na mahadlok ng tubig, iro. Hadlok ng suga, meaning na may rabies, kung mapaakang ka, delikado sad ka. Agud usahay ng iro, kinahanglan imong take care also. Dala ko tulo ka iro hapon kay sige itong pangatol ang isa gikagid na. Yalain na itong isa ka iro kay isa kung saan mo bandlong, degyan pa to, magsabaay yan. So lanog lang ito sa kikinig. Tulo ka iro. Paingon pila man, kana Bishop, kung ano man 5,500, kalupig pa may bata na Tambal, makita ni mo tambal, makurat ka. Kini Bishop, maintenance lang yun niya. Mara mag-sakit ka singkating. Maintenance? So, sa klase ng iro. Maintenance ang yun. Pag maintenance ang Bishop, kalupig na maintenance. Kaundan ko na magaling ko ako, kini naman kalayon. We obey those doctors. Muobey ta sa mga doktor. Usahay, mas muobey pa ta sa mga albularyo kaysa doktor. Paingon sa doktor na cancer na, dili, barang, gibarang na, gibarang. How do you know? Na wala ka muagi og x-ray, wala ka muagi og sinang isa. Biopsy or kanang budagan gihapon. Ultrasound. Nya mo ingon na gibarang kasi mo silingan. Ato usad. Pag pila ka adlaw na patay. Those are things kita mga Kristiyano. Kung mahadlok mo, naatay mga pare o mga dikon nga moampo sa mga sitwasyon nga dili ta agay mahadlok sa demonyo. Kung dili mo kang himo, call the elders of the church. Nagingon ng James, tawga ninyo ang mga nakulo sa iglesia. Pahiling ka mo og lana, og kamo mamaayo, og ang inyong sala pasayloon. Amin bataana. Usahay natay mga kuan sa itong kinabuhi, hindi ta kapasaylo sa atong isang katao. May problema ng pasaylo. Para ako lagi, daghang ko gikuan. Daghang magyapon ng kuan sa ako. Lagi abot Amerika, pandaot. Manila, Besag, Asa, pandaot. I forgive them. No problem with me. Pero dili na ta amigo. Yang ako, pero di na ta, we are not friend. I forgive you. Nga nung manghasulon man ako ang akong kaugalingon, nga ang Ginoo dili manalangin sa usa ka tawo, nga dili mapasaylo aming bata-ana. Aming bata-ana. Ina yung tapad pagpasaylo. So, importante kayo natin. So once again, be an example to those around you. We are commissioned to share the Word of God in our lives. Pareha diya sa kuan, hibagat na nata. Maka-share na ta diya sa pulong sa Ginoo kay naghimo ta og chapel. That is one way nga atong pagabuhaton. Hinahinay lang ta, dili man ni padaghanay. But those who are faithful, i-honor na sa Ginoo. Ning kamo ta, dili ta mangita, dili ta manguha og membro sa lain nga simbahan. Kay pangawat na. Dili ta mga kawatan. Nga naghimog simbahan na gikan diri tuadto sa ila. Unsa man na? Kamong bay naghago dana? No. We must be very careful with these people. Pama ko ingon nga kuan mo. Like mo as a friend? Yes, of course. Pero sa ilang simbahan nga paghimo mag-like ka. Meaning, i-condone ta sa ilang gihimo nga dili maayo. Theologically, morally, it's not. Dili ta moawat sa mga panghuna-una.
sa kalimutan, ngayawanon o dili idea ni Satanas. Kinsa may makahimo anak kung tarong ang imo una, no one can do that. So the Great Commission is given to us to share the Word of God sa lives sa uban mga tao. Mao ka nang ebanghelyo, gihan yung tanan sa pagkanindot.